Gideklarar na sa Carcar City Council ang state of calamity sa tulo ka mga barangay sa Dakbayan nga apektado sa African Swine Fever o ASF. Mga negosyante nga apektado, may padayag sa ilang kabalaka kabahin niini. Ang pagpatay sa pipila ka mga baboy sa maong Dakbayan nagpadayon. Ani ang report. Ganihang buntag naabtan si DYSS kining tag-iya og babuyan nga nagtabang sa ilang anay diha sa pagpaanak. Unsi kabo ka mga baktin apan inay malipay nakahilak sa kaguol sila si Frosing og Bobby Tangaro sa sitio Kalisuhan sa Barangay Guadalupe sa Carcar City. Anaa sa sud sa 500-meter radius ang ilang babuyan. Din unang nasuta nga dapit din unang mitakboy ang ESF sa mga baboy. Tungod diini malaki pang ilang mga baboy nga i-call o pamatyon. Grabe sir. Ilikuan mi dire, trauma mi dire, grabe. Iyon lang ta ming gipahibaw daan. Ya. Na, unta purtaan lang ta niya among kuan. Una declare nga magkaling. Gibanaban ang mo kantidad sa 300,000 pesos ang ilang alkansi kung lakip na sa Macol ang ilang 50 ka mga baboy. Nakasabo si Dr. Mary Ann Gabuna, Carcar City Veterinarian sa sentimiento sa mga namuhi og baboy. Apanwa sila'y mahimo gawa sa pagsunod sa nalatid sa balaod aron kapugngan ang pagpanakod sa sakit sa ubang mga dapit sa Sugbo. Sa Bureau of Animal Industry, naapod sa Cebu Provincial Government na if ever asa to dapit ang infected area, so asa to nato ma-determine ang positive na kanang pig within 500 meter radius, dito nato ma-contain ang virus. So naamagod siya possibility na naa siya direct contact within sa mga baboy o sa mga tao dito. While known na nato nga disease pero karon pa na nahitabo sa ato. So what I'm trying to say is ang ordinance mismo wala maghisgutan ng butanga. Wala kayo siya sorry sa ako ning nabasa. Wala kayo sa aspeto sa side sa aggressors. Di ara siya sa containment, sa prevention nga side o sa pag wipe out. Gibanabana ni Gabuna nga mukapin sa 600 ka mga baboy gikan sa Barangay Kanasuhan ug Guadalupe ang posibleng i-calling. Kapinas o sa kagatos ang na-call. As to katong affected sa within 500 meter radius dito sa Kanasuhan, 141 na ang kuan. But in Population 1, considering na siya sa kanang area na within the city, wala mong gyud kaayo na muhi og baboy. For the Guadalupe, na ay almost mga estimated lang, almost mga 50 na farm owners, then mga more or less mga 500. Aron matabangan ang namuhig mga baboy sa Dakbayan. Nakigtigom ang Carcar City Disaster Risk Reduction and Management Office uban sa mga opisyal sa Dakbayan ug barangay. Ilang nasabutan nga ipaubo sa state of calamity ang tulo ka mga barangay. Ang ilang nasabutan mao ibasihan usab sa konseho sa pagdeklarar sa state of calamity aron magamit ang ilang calamity fund. Di na taon sila maproblema nga unsay compensation nila sa naitabo nga kadaot. Ang ato ang kapulisan ana is na ay gikuan nga allocated nga diin asa ang atong burial grounds sa mga gipangkal nga baboy. Sa pagkaron ang atong burial grounds is naa sa Takdog. So guarded na siya, then wala siya makakawat na kay lawom man kay na. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.